Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Ikaw magitas butang, no? Oh, ako to. Manong resident. Nagsunod lang, eh. Nagkatakbo tingali mong alon. Ano? Dili ba sa alon? Nagpalit sa beer. Gusto pa ko nang mainom si Chona. Oh, bitaw. Uy, psst. Oh, Butong. ano naman? Luwi ang alon, no? Oh, Luwi ka na sa alon. ha? Giundo na sa Chona, no? Sa? Psst, ato lang niyo. Ha? Ato lang ni. Nanong Adyo pa lagi, doy. Doon nakasulti. Kanano si Chona o si Apple. Pirmi nang magpuyog. Niya? Unya to. Ay gugsabang. Di lagi. Ayaw yung panabi. Nga kanang ilang ato, ay, kanang matyo nga nga ilang atuan. Ang tagiya dato ko na kaayo, ang lalaki. May tagiya sa bahay nga ilang doan og matyo. Niya? Ay, yung pagsulti ha. Di lagi. Unya. Oo, niya. Kanang ilang atuan dito, ang lalaki nga tagiya sa matyungan, dato ko na kaayo, ug unya, may tighatag og puhunan ang Chona. Oo, saba rin ako sindoy ay. Ayaw ka sa abaw, ha? Ato rin ni, ha? Oo, unsa pa? Ay, sayo na ka. Basta laki ka nga muhatag buhunan sa babae nga mo duwag madyong. Doon na something. Oh, unsa may something stupid, anak be? Bao ka na, wey. Basta lagi ka nga muhatag buhunan sa ipay. Ang may tabo o no? Ang may tabo. Mag-atbang man na. Magsangga na. Tapos? Tapos, ang may tabuan na, mag-abot ang mga tiil, nila ilang sa lamisa sa matyungan. Unden, tapos? Dayon, magkuhil-kuhil ng ilang mga tiil. Oh, Ang ilang mga tudlo, murag bagiti-kay sa ilang sa lamisa. oo niya, tapos? Tapos, magsiniplato nagtanaw na away. Pasiplat pa. Dayon ang lalaki magpaminti, magpamaak. Mo ba, oo niya, ang iba'y taon na. Ang ibay, mudiwal-wal sa ang dila. Murag ang dila o popsicle. Ano? Mo ba? O niya, human sa duwa, unsay may tabo. Mimro na yung babae ang nasmalo. Unsay may tabo. Unsa may bitabo? Abangan ang susunod na kabanata. Abangas ka. Uy, klaro, biya taon ni mo sinuya ka. Atur gino. Ay, kinahang isa ba botong. Basig madabi ka. Ay, kabalakan, kumunabi, anak. No, isa ka sa alan, no? Matalag morning. Kiki, sa may sultin mo, anang abayot. No, karon may istorya ta magini, no? Oh, unsa man? May istorya ta magini. Ibaw ka. Doon na say mga tuyab. Mga tuyab. Nga makadua, ilang ikadua sa matchong. Nagpahikala. Ha? Madisulti na ako. Reporter na ako. Mao ba? Salamat sa impormasyon ni mo si Doy, ha? Psst, oy, nagsaba, ha? Di lagi. Sagdi lang. Basta doon na pa'y ubang kasayuran. Sagdihan ka. Ano? Wangay. Rigor akong hunahuna taon. Baya, no? Kanahan sa itong bayuta, eh. Pero ano? Ano may naumpog ko niya? Basta na. Si Chona ragyo iyang gilibak. Luyas kumingo kung tinuod man. Pero dili lang tataon, eh. Ay, nako! Probida. Di ko gustong musulti. Di ko gustong mahimong hidunggat silang kagubot. Alan, Yeah. Inday. kami na
ra good. Unsa man na inday? Ba? Oh, Zud ang grande o wala? Di apa. Ibis! Tugayan sa paso, oy. Okay. Problema. Ipisa na to. Niya. Good. Okay. Nawata. Thank you. Mana? Mana? Tina, hurot na. Okay. Nay maayo ay. Paminaw ha. Unsa man na inday? Sunod na akong palitoin. Laptop. Laptop. Uy, maayo inday, maayo inaon kay magamit ka ng atina. Dua ka buok akong paliton. Para po na ko kay gamit na para nako. Para di mo. Hindi maka-estudyante. Gamit na lagi. Kay mga amigo kog afam. Gusto man ng mga afam og Ug unsa? simple lang kahit mag-video call. Anya, gusto na silang matanaw sa privado na kong lawas. Anya, pakito na ko siya sa akong facial expression. Binawang na inday. Gusto ka ma-preso inday? Ayaw na inday ha? Ayaw gyud. Alan! Parang, ano man? Banga, gigay ka, banga. Magpadakop tayo ta. Ayaw lagi ana. Pwede na daghana na dakpan na taon. Uy, unsa man na? Kung magpadakop, Ayaw lagi. ay sa buko man niya. Sabi mo kabalakan, ana. Wow ko, maunsa, parara. Mutanaw rang afam, maunsa, ko. Ayaw lang. Uy, Banga gini mo. Diskarte rane. Para mo asensoy atong kalimutang. Dollars, brad. Dollars ba? bahalag dollar na. Basta di ko musugot ha. Di ko musugot. Banga gini mo. Banga gigay ka. Practical ning ato. Utak, diskarte. Tuog na day. Hindi ko musugutin day. Nagbuhat ta taon. Ayaw yun. Tuog na ta. Hubog na ka. Athena, Nay. ready na ka? Ihatod di ka. Angkas ka sa motor. Kaya ni mo, Nay? Oh, ano dili? Hubog baya kagabi eh. Ito'y hubog, uy. Nakainom lang, dili hubog. Naluoy baya akong tatay gabi eh. Gibugal-bugalan lang ni mo. Sa? Ayaw sa dana as tatay, Nay, uy. Saman, pahatod ka o dili? Pahatod man. O sunod! Litse, ang storya. Masuko man hinuon. Ang mga marites ay naastindahan ni Sindoy. Nagsigig tanaw diri. Sigal ang mga mata. Sigag may matas mga paraw nga mubo ikong shorts. Og niya, nagsakay sa bagong motor nako. Bahala mo. Ay, kadugay sa Athena, uy. Nay. Kadugay sa nimo, uy. Doon na pa kagikuha nga libro na igod. Sige na, angkas na. Oops. Mga marites ay, nagsigig tanaw na to. Nay. Tanawan mo! Natinga mo? Ngayon nakamotor ko? Nay, uy, Nay. Ayaw pangaway god. Masagdi ko no ko, bi. Nay, ayaw na lang lagi pangaway. Mga buang na sila. Mga himantayon. Oh, imo allowance. 200.
Milagro gud ani, Nay. 200 man ni. Dawata. Ano lang pagsigig pangutana diha. O, Nay. Sige na, lakaw na. Arin ako, Nay. Ito na sa Athena. Oh. Oh, si Bong. Hello? Hello, Chuna. Yes, Bong. Nanawag lagi ka. Mo ato ko Boracay, magakuyo ka? Oh. Boracay? Yes. Unsa man makakuyo ka? Dadon di ka. Kano sa? This coming Saturday, makauban ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!